Sumala ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte, kinahanglan matud pa ma-justify sa COMELEC kung anong dunay mga election paraphernalia sulod sa usa ka balay sa Davao City. Gi-question usab kini sa PDP laban, pero ang COMELEC miingon nga wala sila nakitang irregularidad niini. Atong ibalik si John D. Esteban alang sa dugang detalye. Sa interview sa GMA Regional TV 1 Mindanao, kang Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte, kinahanglan matud pa tubagon sa COMELEC kung nganong anaa sulod sa usa ka balay sa Santol Street, Purok Santo Niño, Davao City, ang pipila ka mga election paraphernalia nga nadiskubrihan ni adtong April 4. They have to justify. They have to kailangan nila mapakita kung bakit nila ginawa yun. Yun ang mahalaga. So, what could be their purpose kung bakit nila ginawa yun. Kailangan yung sagot nila is should be acceptable to the public, to those who are asking. Domingo sa kadlawon gipanghakot ang mga itom nga box o gikarga sa wing van o gidala sa COMELEC Davao del Norte nga gieskortan sa PNP. Pero sumala sa PDP laban, questionable ang storage sa maong mga election device. Bakit hindi doon sa COMELEC designated area? Because if it is a government property, supposedly even the warehousing aspect is covered. The fact that it is found in a private property and not even properly furnished with security walls, raises doubt. Kinahanglan matud pa nga ang kunon sa COMELEC nga ubos sa standard ang gihimong storage sa maong paraphernalia. Nang hinaot sab ang PDP laban nga maaksyonan ang ilang petisyon sa Korte Suprema nga mubalik sa mano-mano ang pag-ihap sa boto. Under the law, Section 31 of Republic Act 9369, dapat manual counting yung gagawin. Nasa batas yan. Even if you will read Section 210 of the Omnibus Election Code in relation with Section 12 of Republic Act 6646, dapat manual counting. Yung transmission, electronic. Wala tayong problema, consolidation of votes. Wala pa'y tubag ang COMELEC niini, apan una nang giingon ni COMELEC Chair Attorney George Garcia nga gikonsulta na nila ang House of Representatives ug Senate Electoral Reform Committee apan way misupak batok internet voting ug andam matud pa sila nga depensahan kini sa Korte Suprema. May sinabi si COMELEC Chairman na kailangan daw i-amenda yung batas. Baka kailangan niya i-review. May batas ngayon, Section 31 ng RA 9369, which actually amended the previous law, 8436, Republic 8436. Sa Republic Act 8436, electronic yung counting. Inamend yan ng present law. Kauban, si Bebot Kahes sa kamera, John D. Esteban. 1 Mindanao.